Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Biyahe sa ferry boats, gikan sa Lapu-Lapu City, padong sa Cebu City, pabalik, bukas na. Transport leader, naghilak nga ni hangyo sa LTFRB nga pabalik ko na sila pagpabiyahe. Samtang LTFRB, way nakitang pagkuwang sa public transport karong panahuna. Dakpo na o pamultahon ang mga makababag sa bike lanes sa Mandawi City. Tulog ka mang magsuon na bilin sa balay kay nginahan ng anak o ang amahan gabantay ng ngayo og tabang. Pahinumdum sa kanindot sa kinabuhi, pinaagi sa music video sa sikat nga Mandawi Children and Youth Chorus. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Sa mga commuters o sumasakay, gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, padong din sa Dakbayan sa Sugbo o vice versa nga maglisod pagsakay sa land trip ani ay laing kasakyan. Mibalik na ang operasyon sa mga ferry boat sa Muelle Osmeña nga andam nang mo serbisyo sa mga pasayro. Apan hugot nga health protocol ang ilang gipatuman aron malikayan ang posibleng pagtakod sa COVID-19. Ani ang report. Mingaw pa og hamugaway ang sitwasyon sa Muelle Osmeña sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan Hunyo 8 pa di ay mibalik na ang operasyon sa mga ferryboat alang sa mga basayrong mobiyahe sa Dakbayan sa Sugbo ug mopauli sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa tagdumala sa ferryboat nga wa pa kaabot sa 50% ang ilang mga pasayro kay posibleng wa pa masayod ang uban nga nagbiyahe na sila pagbalik. Giklaro ni Lia Adiliano, Operation Manager, nga gipatuman nila ang health protocol dili lang sa mga pasayro kundi lakip na sa mga staff. Sa pantalan pa lang, aduna na mga marker nga barugan sa mga tao aron masiguro ang physical distancing. Samtang 50% lang sa mga pasayro ang pwedeng musakay, diin gibutangan nila og X ang mga bangko o lingkuranan nga nagpasabot nga dili palingkuran. Upat pa lang sa 7 ka mga ferry boats ang ilang gipanabigar. From 6 o'clock a.m. until 8 o'clock p.m. sa gabi. Okay. And tagpila ka oras ang interval? Ang interval na to, sir, is gitry gid namo, sir, na makuha namo, sir, is tag 20 minutes. Pero with karon magod, sir, na medyo dugay-dugay, usahay maabot mig 25 to 30 minutes. Ang mga pasayro may hangop sa pagbalik na sa ferryboat kay dili na sila mahasol ug atang sa public transportation sa kadalanan. Sa ina na ako pagbiyahe kaning ferryboat. Doon man nila Lapu-Lapu ug Cebu. Daghan kay checkpoint. May kasakyan pag yun. Okay na. Apan gitataw ni Atiliano nga kadto lang mga trabahante ug may mahinungdanong mga tuyo ang makasakay sa ferryboat subay sa protokol. Ang sa ticketing booth nato palang daan, sir, mangita na siya og mga documents, then katong thermal body
So above 37 sir, di gyud nato pasakyon sir. Okay. Yeah, labi nag mag 38 dili. Ang pliti sa ferryboat nagpabilin nga 18 pesos ug adunay gihapon diskwento ang mga senior citizens ug estudyante. Wa hinoy biyahe sa adlawng Domingo alang sa disinfection sa mga ferryboat. Sa pagbukas sa operasyon sa mga sakayang pangdagat, naghatag kini og kasayon sa mga commuters pag adto sa ilahang mga destinasyon sa Cebu City o sa Lapu-Lapu City, vice versa. Gipaniguro sa management sa mga ferryboats nga ilahang istrikto gyud nga ipatuman ang mga health protocols aron malikay sa posibleng pagtakboy sa coronavirus disease. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Naemosyonal ang leaders sa transport group kay hangtod karon wa pa sila makabiyahe ang ilang mga jeepneys. Nanawagan siya sa LTFRB nga dunggo ng ilang mga hangyo og pangaliyo po. Anang report ni Nico Sirino. Sukad na paubos sa GCQ ang Metro Cebu, gitugta na pagbalik ang pipila ka mga public transportation. Naglakip ini ang mga buses ug modern jeepneys, taxi, ingon man tricycle. Apan hangtod karon, gidid-an gihapon nga makadagan ang mga jeepneys. Ang transport group nga Atomic o Alliance of Transport Organization member intra Cebu City nangalyupo ngadto sa Department of Transportation nga pabiyahion na sila. Sa interview sa GMA Regional TV Live, na emosyonal si Rudy Laconza, ilang presidente, kung nganong hangtod karon wa pa sila makabiyahe. Kuan nga wa na matuman tong among kuan nga mahitagano tag higayon ang mga pobre. Nga mga driver o mga operator. Mao na. Na basig dili na sila ano na ilang diyan nakatubang sa ilang manubila nga basig tungod aning modernization nga makapanag-iya na sila o sa ilang kawili wala sakdanan. Nag-andam na unta sila og mga lakang sa ilang mga units aron matuman ang health protocol. Sa ilang obserbasyon, nagkuwang ang mga sakyanan, maong angayan nga padagano na ang mga jeepneys. Muapil lang yung tao ni sa atong regional director si Monte Alto. Please consider us. Ano man yung taon? Ano man yung taon nga musunod man yung taon may sa mga tanan nga mga health protocols, safety protocols, amo naman ang ipangandaman. Sa hierarchy sa mga public transport nga giandam sa LTFRB, awahi nga padaganon ang mga PUJ kun dili paigo ang mga buses ug modern jeepneys. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak. Subay sa maong balita, ang LTFRB 7 mitataw nga why nakita ang kakuwangan sa mga public utility vehicles. Puruhan nga makapamasada ang mga PUJ ning panahon sa GCQ medyo hanapa. Siluan Merondina sa report. Nasinati ang pagbunok sa uwan karong adlawa, butang nga nakapasamot sa kalisod sa pagsakay alang sa mga pasahero sama kang Ramil Calago. Padung unta siya sa carbon aron mangumpra. Mato carbon ginawi paliton ba. At the same time nasad ko'y kuhaonon nga kuan para pangatag trabaho ba niya. Bulosa bulos kay sakay. Bulosa sakay. Dagka man kayo niya, tulor man kabuok. Sukad gipaubos sa GCQ ang Region 7, 775 ka mga units sa mga buses ug modern jeepneys ang nahatagan og special permit. 55 sa mga units anaa sa Cebu City. 2,848 na usab ka mga taxi units nga nagdagan sa Metro Cebu ang nahatagan og special permit. Samtang 107 ka mga units sa TNVS ang nakabalik na og biyahe human mahatagi usab og special permit. Normal ginanaa siya karon no, ang mga ato magong pasahero nasabtan man nato nga excited gid tanan. Pero atong hinumduman na apata sa community quarantine. So limited pa ang atong mga pagawason. Karong adlawa, magpahigayon og review ang LTFRB 7 aron pagsuta kung nanginahanglan ba og additional unit sa mga buses ug modern jeepneys ang matagdakbayan. Apan gitataw sa LTFRB 7 Director nga menos kaayo ang puruhan nga mahatagan og special permit ang mga traditional jeepneys samtang gipaubos pa sa community quarantine ang nagkadiyang bahin sa nasod. Matod sa LTFRB, 40% sa pahat sa ridership iya sa mga tinunan
Og tungod kay ubos sa GCQ, higpit pa man nga gidid-an ang mga 21 anyos pa ubos lakip na mga senior citizens nga makagawas. Busa alang sa LTFRB, wala pa sila nakitang pagkuwang sa mga public utility vehicles. We are still governed by the rules and regulations sa IETF. Pag i-lift na nilang suspension, wala na ang LTFRB rason nga di nato padaganon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Tulo ka magsuong nabiyaan sa ilang panimay sa dakbayan sa Talisay kay nanganak ang ilang inahan o gibantayan kini sa amahan sa ospital, nakadawat og mga hinabang. Kini ang #SpreadKindnessStory ni Lian Sinkulan. Sila ang magsuong John Mark, Rain ug Jacob nga nag-edad og 8, 4 ug 2 anyos. Matud sa ilang igagaw nga si Ken Male nga nahabilin sa ilang panimay sa Kampusay sa Barangay Manipis. Ang tulo ka magsuon tungod kay nanganak ang ilang inahan. Ang ilang amahan usab ang nagbantay sa ilang inahan nga nanganak ni adtong Hunyo 8. Ano sa makauli ang inahan kay wala pa sure kay gipangitaan pa mag-NSO. Hinuon may nagatiman kanila nga ilang iyaan nga maoy molili sa ilang kahimtang. Apan tungod sa kawadon, daw naglisod sa pangonsumo ang mga bata, ilabi na sa diaper ug sa gatas. Gatiman na ni nila akong iyaan. Naamsa na siya upat ka buok anak niya. Iya ra ang pagalilion diri. Apan may mga maayong lungsuranon ang way duha-duhang mihatod og hinabang kanila sama sa mga groceries ug uban pa. Gani ang kagamahanan usab sa dakbayan. Karong hapon mihatod og mga hinabang alang sa magsuon. Mapasalamaton usab sila sa #SpreadKindness nga gitunol ngadto sa maong managsuon. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bisdak. Sugod ni atong Hunyo 1, pipila ka mga ahensya sa gobyerno midawat na og mga walk-in transactions sa ilang mga miyembro sama sa PhilHealth o ingon man sa pag-ibig. Apan hugot nga health protocols ang gipatuman gihapon ning maong mga buhatan. Si Fem Maridubabok adunay live report. Fem. Babukas ang buhatan sa PhilHealth gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon matag Lunes hangtod sa Biyernes. Samtang ang buhatan sa pag-ibig ang bukas gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. Gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes gawas lang sa adlaw Miyerkules. Kay kini ang tig-disinfect nila kung gitawag nga Disinfection Day. Gipaybawi noon sa duha ka mga government agencies nga hugot nilang gipatuman ang health protocol sama sa no physical contact policy, no face mask, no entry. Kwado sabog temperatura ang mga musud sa buhatan. Adunay mga alcohol nga giandam, foot bath ug striktong pagpatuman sa social distancing. Giyawag usab ang mga miyembro nga mas maayong magdala og ilang kagulingong ballpen. Bisan katong ECQ, Ms. Fe, no, nag-accommodate na ta og mga katong walk-in clients. So, starting June, pwede ra gyud gihapon bisan og dili related to hospitalization ng ilang mga transaction. Nalaray limit kung pila ka kang masud sa office partition sa mga workstations. And then ang workstations in between and between the client and the frontliner, mag-alcohol gid ang client before makasud siya. Padayon nilang giawhag ang ilang mga sakop nga mas maayong himuong online ang ilang mga transaksyon. Sa pag-ibig, mahimong makasud sa ilang virtual branch diha sa ilang website nga www.pag-ibigfund.gov.ph. Samtang alang sa PhilHealth, mamahimong maka-email sa cebu.pro7@philhealth.gov.ph. Gitugan ni Antonio, ang Corporate Executive Officer sa Pag-ibig Visayas ug Mindanao, nga sagad sa tuyo sa ilang buhatan mang pag-follow up sa gifile nga mga loans. Samtang sugod niadtong Abril, mato ni Sanchez, ang tigpamaba sa PhilHealth Visayas nga dunay bag-ong COVID-19 package. Full coverage alang sa mga nanarbaho sa ospital. Alang sa mild pneumonia, ang mga miyembro mahatagan og kapin sa 43,000 pesos. Kapin usab sa 143,000 pesos alang sa moderate pneumonia. Kapin sa 333,000 pesos usab alang sa adunay severe pneumonia o kapin sa 786,000 pesos alang sa critical pneumonia. Initially naamantoy kanang rates gipagawas ang PhilHealth katong 8,000 kapin. Recently
nani siya kausaba, no? Giusab 8,000, kanang trim down niya siya to 3,000 plus. Babdugang ni Sanchez nga ang buhatan sa PhilHealth ang nitala og kapin sa 600 ka mga claims alang sa COVID-19 package sa tibuok rehiyon 7. Aban sagad niini dinhi sa Sugbo. Samtang ang buhatan usab sa pag-ibig ang nakadawat og kapin sa 14,000 ka mga application sa loan diin alang kini sa Central og sa Eastern Visayas. Dindulan sa 12,000 niini ang alang sa calamity loan. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok, sa imong live report. Musugod na ang Mandawi City Traffic Office pagpanakop sa mga motorista nga mo disregard o di manubaling sa mga bike lane sa syudad. Kinihuman na bantayan nga may mga sakyanan nga may parking daplin sa nagbabag sa agianan. Ano ang report ni Nico Serino? Sa meeting kaganihang buntag sa board sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team nahisgutan ang kabahin sa pagbukas og mga bike lanes sa dakbayan. Gituki ang kinatibuk ang plano sa mga lugar nga butangan niini. Ingon man ang kamanduan sa DILG sa mga LGUs nga mubutang nagyud og bike lanes tungod sa nagkadaghang nagamit og bisikleta karong panahona. Lakip sa mitambong ang pipila ka mga bicycle riders nga mihangop sa lakang nga gihimo sa dakbayan. Sa miaging gabii, gisugda na sa mga sakop sa team ang pagpamintal sa mga bahin sa kalsada sa barangay Gizo ug Mantuyong. Apan mabantayan nga daghan ang nabag-uhan niini ug may mga sakyanan gani bisan motorsiklo nga nakababag o obstruction sa bike lane. Sagad nakapark ra sa daplin kay dunay giasikaso sa mga establishmento. Ang pagpangdakop ngadto sa mga motorized vehicles nga mo encroach sa bike lane sama sa motor, auto nga mosuod sa bike lane o mo parking sa bike lane naka-block sa bike lane mao na siya ang dakopon karon, pero ang sa bikers dili pa ta mo implement o ginana kay nag-istudyuhan pa. Citation ang i-issue sa taga-team ug may multa ang mga madakpan. Atong gi-encourage nga ang mga bikers mo ipagamiton ani kay dako makayo ang daan para sa ubang motorista. Now, I have talked with our operations sa team and we will apprehend violators. Ang violation is disregard of traffic lanes. Giklaro hinuon sa team, padayon pang gitun-an ang mga dugang lakang nga himuon nila sama sa posibleng pagbalhin sa bike lanes sa pikas habig sa daan, ilabi na kun one way ang kalsada. Apan giawhag sab nila ang mga bicycle riders mutuman gyud sa mga lagda sa trapiko, murespeto sa traffic light ug magsulob og helmet. For the safety of our bikers, kay sila man gid ang pinaka-vulnerable. After the pedestrians, sila ang sulod nga pinaka-vulnerable, and unlike pedestrians nga naay sidewalk or magpadaplin, kaning bikers, they will be sharing the road. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dinong gabay sod sa merkado sa lungsod sa Minganilla, misangpot sa kamatayon sa usa ka mangingihaw. Samtang kritikal ang kahimtang usab sa laing mangingihaw. Silian Singkulan sa report. Naligo na sa kaugalingon nilang dugo. Sila si Jobert Barok ug si Kevin Balame, parehong 33 anyos, human magdinunggabay sulod sa New Public Market sa lungsod sa Minglanilla mga alas 4 kagahapon sa hapon. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nga nakainom ang duha hangtod nga nangahubog ug dayon nagkabingkil. Matud usab sa kapulisan nga unang mikuha sa iyang kutsilyo si Barok ug midunggab kang Balame. Ang biktima gidunggab ang suspect, gigamit ang kanang panghiwa sa karne bitaw nga kutsilyo, butcher knife. Naigo ang biktima ang suspect sa abdomen sa dristatian. Mihangtod kini sa ginukuray sa duha sa sulod sa merkado. Ang biktima ni dagan, moto na slide siya sa kay dangog manguna niya ang merkado, na slide moto ang suspect na nakabawas ba niya. Nagrabihan to ang biktima. Ang usa to taso nagyaw-yaw to ang usa niya kay daan naman to sila nakabingkil niya. Kayon kaning ang usa ka nubo kaning wala na nang hawak ragot si ana.
Mo to na sa tigitubag sa usang gamay ning ana man tong taas nga unsa-unsa mo to ditsog mag nako sa ditsos kog dagan nga to gawas. Nakabsan sa iyang kinabuhi si Barok, samtang kritikal usab ang kahimtang ni Balame. Matod sa market inspector, nga wa makuhaay sa ilang CCTV ang maong panghitabo. Wala usay kasayuran ang market inspector kung sa sulod ba sa merkado nag-inom ang duha. Ubos sa lagda, gidili ang pag-inom sulod sa merkado publiko sa lungsod. Dili gid na nato. Dugay na natong gidili. Ang pag-inom diri sa merkado may saba og wa pa maabot ang COVID-19. Gidili gid na nato ang inom. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Balik normal na ang operasyon sa Police Station 6. Humanlib ka sa ang lockdown sa Lasong Police Station. Apan, ang Station 10 na usab ang gilockdown human sa ilang mga dinakpan nagpositibo sa COVID-19. Si Luan Merondina sa report. Sukad kagahapon sa hapon, gi-lockdown ang Labangon Police Station, humanduha sa ilang mga PDL ang nagpositibo sa COVID-19. Apan gitataw sa OIC sa Cebu City Police Office, Police Colonel Cedric Tamayo, nga gihimuan na nila og pamaagi nga dili maapektuhan ang mga trabaho sa Police Station 10. Para lang safety ang atong istasyon, temporary sa nako sila lockdown. Actually, lockdown, i-quarantine lang sila. Then, ang Punta Princesa, moto ato ang virtual nga sa station. Pabilin pa usab nga ubos sa lockdown ang Mabolo Police Station ug Pardo Police Station. Hinuon kagahapon usab, balik normal na ang operasyon sa San Nicolas Police Station. Nanatay mga 37 personnel nga nahuman na sila o quarantine period, and they were issued by the City Health Department and our Regional Health Service a certificate of fit to work to return to duty na sila. So, kahapon we install Major Sanchez of PS6. So, activated na uli ang Station 6 na to. Sa pagkakaroon, adunay 115 ka mga suspected COVID case ang Cebu City Police. 22 kanila konpirmado ng kaso sa COVID-19. Ang asymptomatic PNP personnel kasamtangang gipahiluna sa usa ka isolation facility sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Lain-laing mga kalihukan giplano alang sa mga COVID-positive patients nga na-admit karon sa Mandawi Quarantine Facility. Gipasalig sa syudad nga gitagad ang mental wellness sa mga pasyente, labi na gayud sa ilang physical health. Kini ang report ni Nico Sereno. Muabot na sa 72 ka mga pasyente ang na-admit karon sa Mandawi City Quarantine Facility sa May City Central School. Sagad kanila, mga asymptomatic o walay gibati nga sintomas, mao nga sa separate building sila gibutang. Samtang gipasalig sa Dakbayan, gawa sa kahimtang sa panglawas, gitutukan sab karon ang mental health sa mga pasyente. Dunay psychometrician ug social worker nga na-assign sa ilang mga panginahanglan. Ako mo gyud na ipapa-follow up sila nga unsa may ilang gibati, unsa man nalingaw ba sila sa sud, may bang ilang pagkaon. Unyag doon na sa mga gibati-bati nga ginagmay, ako ginaipa-follow up sa mga nurses kung katilang ubo na unsa naman. Kuha kini sa regular exercise ug Zumba activity alang sa mga pasyente. Ang mga health workers ang milid kanila sa ilang pag-ehersisyo aron maatiman ang ilang panglawas. Gawas niini, gilaraw sab sa City Hall ang lain-lain nga mga activities aron mulingaw ug dili laayon ang mga pasyente. Pwede sa siguro ni nato sila nga mag-movie night or kanang unsa nga mga activity nga makalingaw ba makawagtang bitaw sa kalaay sa ato ang pag-isolate. So we are coming up with certain activities nga ato ginanggiandaman kay papareha naman lang guni sa drugs sa ato recovery center nga doon na kitay psychometrician, doon na tay social worker kay kibaw man ta nga doon na gina emotional effect kung you are into this. Samtang kagahapon napun-an og usa ka positibo nga kaso ang Mandawi City, taga sitio Lapyahan, Barangay Labugon. Misaka na ngadto sa 321 ang kumpirmadong kaso sa Dakbayan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Samtang may pipila ka mga ruta nga giplanuhan na kon asa posibleng ibutang ang bike lane sa dakbayan sa Talisay. Gitun-ana nila ni Joy Tumulak, ang head sa City Traffic Office, ang kakadalanan sa dakbayan nga haom alang sa bike lanes, alang sa mga tao nga mohimo sa mga pagbisikleta o magsilbi nilang transportasyon. Pipila nini mo ang kadalanan sa mga sagad usab nga abtuan sa mga tao nga magbisikleta sama sa kamerkaduhan, mga commercial establishment ug uban pa. Karong hapon nagmeeting usab sila uban sa city planning aron mahanay ang maong plano. Pero apil po na sa among gihatag ang konsiderasyon ang pakigkonsulta sad no sa DPWH tungod kay doon na sa ipipila ka mga daan ani naa sa nasyonal unya unsa po'y standard no nga angay namong sundon. Upat ang nagpositibo sa coronavirus sa gipahigayong rapid test sa Cordova Police Station. Kini ang gipahibaw ni Dr. Efren Dico Jr., ang Municipal Health Officer nga nahinabi pinagis telepono. Apan dili pa mabutyag sa health officer kung kinsa ang nagpositibo tungod kay ipaubos pa sila sa swab test aron masuta kung COVID-19 bagyod ang mitakboy kanila. Una nang ipahigayon ng rapid test sa police station dihang dunay usa ka PDL nga nagpositibo sa COVID-19 o gi-isolate na karon. Nag-contact tracing na usab ang mga taong nakaduol sa mga nagpositibo sa COVID-19. Samtang ilakip usab sa ipaubos sa rapid test ang masakop sa Bureau of Fire sa lungsod sa Cordova. Ani ay music video nga nagtrending sa social media nga iya sa award-winning nga Mandawi Children and Youth Chorus pagpahinumdum sa tanan nga daghan pagihapon ang mga maayong hitabo sa kinabuhi. Kini ang report ni Femery Dumabo. Taliwa sa mga bati ug makapahugno nga panghitabo sa palibot nga nakaapekto sa tibuok kalibutan. Kining kabataan nga naglangkob sa Mandawi Children and Youth Chorus ug Music House students. Adunay mensahe nga taliwa sa tanan, daghan pang angayng ipasalamat kay matawag kini nga milagro. Gipaagi kini sa ilang cover sa kantang When You Believe nga usa sa nagtrending sa social media. Depressing time and crisis, right? So a lot of challenges we take, and then I think we should focus more on the miracles that is happening around us, like when you say recoveries. Dinhi sa Sugbo nagkahiusa ang inilang mga sugboan ng music artist aron pagtagik og orihinal nga komposisyon sa usa ka prayer song for COVID nga naguluhan og Unta Dunggon Mo. Ang katawan mo kanimo nagalamon. Si Sugaro lang maestro sa International Award-winning Mandawi Children and Youth Chorus. Miangkon nga nakalitan man sa sitwasyon karon, apan andam sila sa unsamay kabag-uhan. Teach og voice, pag-teach og piano, gihimo sa online platform. And it's a new thing, and then kuan sa challenging sa in a way. Pero uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nolsaro. Maayong hapon mga kapuso.